Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. What? Kalit kami tunga din si Carmina. Na may kaubang lalaki. Huwag ilagi kuha si Danny. No. Dili may mo. Asa nila dadaas ni Danila? Asa? Huwag ko mahibaw. Kung may daotang may tabo ka Danila, kalimtan kong managsuon ta, Oliver! James. Nganong nakasuod sila sa Carmina din Abot, huwag ko masayod. Basta kalit lang kami tunga sila samtang... Samtang unsa? James. Unsa? Buhiin ang akong kwelyo. No! Gusto kong masayod kung unsa inyong gibuhat. Gusto kong may baw kung nag-unsa mo, hinunggan nga wa mo makabantay nga gisod na mo og laing tao din No! Ayaw ko tubagay ng anak ko ya. Gusto kong may baw. Did you do it with her? Ha? Oh. Ano man, ha? Ano man? I'm sorry. Ano man? Giumpingan ako siya. Kutom sa kumay mo. Dili ko gusto mo kunit niya. Nga dili manangin sa kadlo ka masuko siya. Pero ikaw sa dakong kasayon. Shit! James. No! James. Don't touch me! I hate you, kuya! Sugad ka niya to. Ikaw na nga akong karibal gandani. Huwag mo masayad kung unsay ang nakita niya di mo. To make her fall head over heels in love with you. James. Nasayod siya kung unsa ka kahibabae ka niya to pa. Pero nganong ikaw man gihapon niyang gusto, ha? Nganong? Bisan pa man sa pagpasakit mo niya. Ikaw pa gihapon na iyang gipili. In reality, dili si Daddy anak ko na kung kakupitensya kang Daddy. Kung dili ikaw. Kuya, happy na ko. Happy na mi. Pero may balik ka pag yun. Nagpakita ka pag yun pag-usab. Ha? Why? Ano, kuya? Mahal na ko si Danilo. No! Huwag kailaing di mahal, kundi ang imong kaugalingon ra. You are so selfish! You are always selfish! Self-centered, brat! I'm sorry. Kung mo ka na imong pagtanaw na ko. Nasayod ka ba? Sa kasuya nga akong gibati ni mo kaniadto pa. James. You were happy-go-lucky. Makabuhat sa bisan unsay imong gusto buhaton. You get to enjoy your freedom. Samtang ako, kanong nilang gipugnan ni Daddy. Dili ko may mamusubak siyang kagustuhan. Karoon lang, kuya. Gandahan nilang. Handam na kong subakon ang tao. Nagikadlukan kong himuan og sa kaniadto pa. Handam na kong buhaton ang tanan. Alang ni Daddy, kuya. Pero anong ikaw man kanunay ang iyang piliyon? Katawanan. Nasuya ka sa kong kagawasan? Samtang gikasuya ko usab ang pagpangga ni Daddy ni mo? Sa? Iya kong gikuptan sa liog and you called it pagpangga? Oh, James. Tungkol kinakita na ko ang dakong kalahian sa iyang pagtratar natong duha. Nakita na ko unsa siya ka-proud with every achievements nga imong mahimo. Na siya kanunay nga mosuporta nimo. Samtang ako, bisag unsa pay akong buhaton. Wa siya, bisan makausa. Wa siya ma-proud ako. Tungod kay badlungon ka. I was once a good son. Kibuhat ko ang tanan para makuha ang atensyon o pagpangga sa atong amahan. Bisag kung sa payak ang buhaton. He was never proud of me. At so nakahula-hula ko to go against him. Basin pa this time, makuha na nako ang iyang atensyon. And I did. Matagal og makita lang ko sa atong amahan. Every time makahimo ko og mga butang nga supak sa kagustuhan. For once, I was the center of his attention. Still, it does not justify your deeds. Naibaw ko. Pero milampos ko sa pagkuha sa iyang pagtakat. Selfish ka lang yun, kuya. O self-centered.
Okay mo mula nga rason ang kakuwang sa atensyon sa atong amahan diyan nimo. Ganahan kang naa kanunay nimo ang mga mata sa tanang tao. You attention seeker bastard! Dili ka makasabot na ako bisan unsa. Dili yun. And I'll never will. Dili kinahos no higayon nga maginagyagay ta sa itong mga kayubos. Nagkinahanglan sa itong tabang si Danny. Kinahanglan nga makita nato siya. No! Ako lang ang mangita niya ug wa kay labot. Dili mahimo. Usa may plano nimo? Muadto ko sa kapulisan. I-report nako ang nitabo ni Danny. Muuban ko. No! Back off! Ako anang uyab. Ako ang mangitang solusyon. Dili ka makapugong nako, James. Kung gusto ka, lihok og imo kay mulihok sa kung ako. Shit! Shit! Ay, kanamigan ni bayan na tanawon ilabi na siyang posisyon karon nga di siya makapalagay gigot na kung maayo din is bangko. Pahimos lang ko ang gayon. Akong hinul-hinulon, be. Kamis. Kamis ikapo na niya. Miyago na, marumag na ko yun. Padaplin. Anong gabit-bit mga nagkabuha? Nga, punos tubig. Saan na ni mo? Ibo-boan na bayhan na aron makamata na. O saman, gusto ka? Apilonta ka? Buang na ka, ha? Anong bubuang ko ni mo? Kasi pagdoon mo ko, ligo, ha? Ganahan magkakamo gamit ang nababayhan na. Kaliguon sa taka, aron mo humot ka. Ibahuan ka na ko, Carmen? O ka gano, gihumutan ka ni mo? Bidara po na! Bidara po na! Simuhutay mo kagaling. Kasakit sa ko nga. Nagmat ka na ni Kaday. Puy, iko ninyo! Ay, naglugnot Puy, day. iko! Ay, nalaglugnot-lugnot diha. Wa ka gihapoy mahimo, Daniela. Hayop kagyud bisan og saon, Carmina! Anak kagyud demonyo! Manimal ka? Wisit! Kapistira! Gilawaan ko ni mo! Nasa mong agtang bipilit ka, Mina. Hilam! Ang kagrina. Ayun ko katawing pistiha ka! Ay, bisa katawan na. Hindi ka tanawin. Sige! Katawa! Tag-aon, tagkaisog ni ni babayhana. Nakatuna kagsukol na ko, ha? Ma! Uy! Gusto na! Anong sus? Kambig ba na ako ng batay mong gitaparot? Ang pupuan ng duda na. Samad-samaran ko pa ng iyang puhunan. Uy! Ayaw ha? Di ko masagot. Ayaw ko po, eh. Di ko. Isog ka lang kay gihigot ko. Ug wa ko'y mahimos pagsukol mo. Buhi iko! Tan-awon tang imo ka isog tigawanga ka! Gitawag kang tiguang, Carmina. Hilam na maghak! Ayaw pang pagkatawa. Kaya mura kang tambalus-lus o ba kung makatawa. Nawales yun na imo hangabel. Sabali. Unay ta. Kaya kita hinoy mag-away ng istorya, ha? Sabali. Kung dili ka gusto mag-unay ta, ayaw pagpakitag paglaban ni ini babayhana. Wa ko mulaban. Pero may ato sabot nga paimuslan ako siya sa dili pa siya malukat, dili ba? Kung ayaw niya siya tasahi, samtang wapang kung makipimos niya. Saman, ha? Kaya kung buhato na ni mo, na, unay kita. Buisit ka! Pati na ng naong ni mo. Kurang dalimot ka gyuda nga akong plano kining tanan. Pero, sige. Hatagan ti kagagayon nga mo pahimos niya ang babayhan. Oy. Sama na usabnas, nakabaos ko anak niya. Okay, sige. Bahala mo. Diha na mo. Buisit. Lite. Wa na ko makauyon sa gipakitang pagsupak-supak ining tawhan na da. Mao nga sige. Pahimos og maayo. Pahimos li ng babayhana. Kaysa higayon nga makuha ko na ang kwarta. Si Batang takang buanga ka.
Ayaw lang kayo sige og lugnot day ha. Kay masama dyan ang kamot mo ha. Ano kung kayo matatsahan ng panit mo ha. Kanaon ini tawhan na tanaw na. Kung dali lang ka magsumpak-sumpak na kadoy no? No? Panalit na ti kabatok ni Carmina ha. Uy! Ayaw nagilingyong. Samang ka lingyong gahagkan ako. Samang ka Bebe, tarong. Ganahan ka mo gamit na ko. Ula. Ay. Ganahan kayo. Kun mao. Oh. Buhii ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!